Kani nga kanta may nindot nga kahulugan. Ang title, Kay Haduol na Siya. Sa daghang katuigan, dinhi sa kalibutan, ang adlaw sa iyang pagbalik, si Jesus mubalik gyud. Ang ilanan makita hapit na ang pagbalik ni Jesus. May mga kaguliyang dinhi sa kalibutan ug may nagsalikway kaniya. Ang matuo kang Jesus, himuon niyang tinubos, dadon niya sa himaya nga dayon. Makita ta ang ilanan ug mabati nato sa palibot. Iyahat lang ang mga mata ug mangandam kaya duol na siya. Pagkanindot sa kanta na to.